Hello guys, di ako hila ni ma'am. Ang ko guys, ang gihilot si ma'am di ah. Si ma'am guys, kuan sakit arsag ijang tiil. Kadaghan nang nihilot tulo ng tao wa jud gyapon. Amja? Si Marilo na jud naka kita sa mauday sakit. Kuya wa tulo na kuno ka tawo naghilot ni ma'am guys. Ako pa nakaka-plug sa isang gibate. Labi na ang agwanta. Gampon ako si Idong kinsa ka. Intawon Ginoo. Wala, oy. Nagdagi ko, Lord. Kung kinsay sang piton. Intawon po. Gikuan ko sa Ginoo ni Mudo. Sus hago po. Nas Marilo kayo. Busy mong po. Intawon na. Ang nagagbuhat. Gini mong good. Mawa ni buhat. Mawa ba? Buhat. Isang gibalatian guys, gipaari ko kay lugas mahal sa isang tiil. Si Ma'am ane, Ma'am Violeta. Hi. Balukan. So, ang sa Ma'am? Si Iya baluli sa una dia pa na. Ang sa man. Majo na sa Marilo maghilot kay natungnan jud ako ang kon ko sang kahang ang ay pato si Marilo sa iyang pusmakmak. Wa man ko katuod anak man ko mura na. Majo na kay Desjiri ganihan. Ay goy sus na ay kuan lagi sa Ginoo paagi sa Ginoo kay diha mazirig kay makatuod man ko diri ato ako nos Marilo o kanang inag pa hilot sinang biti o kanang makalugar na ka kanaybaw kag busy na kanunay wow di man gud mawa ning buhat aning bay unsa na pa kay daghang atimanon mao jud mao natungnan jud ay nang isang balatian ni ma'am. Natungnan na ng isang balatian guys. Praise the Lord. Thank you Lord. Maarsa na isang tiil. Gani hadi. Pero arang-arang naman sa imong kuan nag-comment. Arang na lagi din. Salamat sa Ginoo. Kinahanglan nga kanang as sa gindahan jud mo kay aron matotally kuan jud si Zalo. Praise the Lord in Jesus name. Bitaw singad man sa Ginoo gihatag man ni atong kuan kay bawo. Na may mga paagi sa Ginoo kay wa may imposible ni siya manang musangpit jud ta kay kita ra ato rang hunahuna awa ja mo tay mahimo man sa tayong giingan ma'am nagampo ka nga magampo ko nga kinsa kay kanang naay makakuan ni hang sakit ha na mo to nga nakahuna-huna ko ni uy na si Marilo ahog sa langit na jud man na siguro gikuan sa Ginoo ginuog ni sa aho ang pagampo kay ni kusus bahala direk la ka as Marilo kanang mohilot basag di ba kay ni bang labi-labing bisihan na di na to na madali-dali busy la puro busy ma'am mula ka nagdugay ka sa banay jong bana ako'y kaingnan di sa nga po kamarel bugaya maka na uli instrumento sa Ginoo instrumento ko na sa Ginoo guys di na kaso sakit lang mong paminaw larang-arang or wa larang-arang salamat sa Ginoo ganiha kay maghinahinay kay labdim kung sakita lo pastila pagliba kanang muari ko are ay sus maghinay jud ko kay taon po kinasa karon kalo isa just praise the Lord yes God salamat Ginoo salamat Ginoo nahimo ko wala ang Ginoo mao jud ma'am ang imong pagampo nga naa bay instrumento di ba may imong pangadtos Ginoo dala sa imong na ako mama imong gi pasugo nga paadto ko unsa guys narang-arang sa gibati ni ma'am. Kay makalihok naman siya. Sa sakit ikuan. Samot na ma'am. Mapuhan maulian na. Pasin na ita. Kay maapugani pag maghirot nawa nakalihok naman kada jon. Di na isakit ikuan. Natawag nito sa ma'am. Sinuhog sa langit kagikalo. You are the answer prayer. Ay, salamat po Ginoo kay ang Ginoo may tag-ida ning tanan, ma'am. Instrumento ka sa Ginoo sa aron to kang kwarta ni. Isa ko no kung tagag-tagpugi, guys. Diyan na mo pangitat isang kwarta. Kasi ma'am, ay na lang bitaw, ma'am. Kalihok naman kulo. Ay, salamat Ginoo. Na nagsungkod intas ma'am na Namo guna si sakit si jang tiil na na inasamad.
Samad ba ang tiil. Anja, na-slide ni si Ja. Mo nga sakit agidang dari sa bugan. Idang dapi-dapi pud sakit. Ang PSS lo 50. Anja guys. Mora to kay aga ko pud mangolekta pagkus para simbahan PSS. Janing agi pud ko ni ma'am kay ida kong gi recruit ida kong gi hire ida kong gi hire nga maghilot ni Ja. Ida gi paadtog bata gisugot tos bay. Thank you Lord. Anja mangolekta pa pag para simbahan. Naimo anak, pahinuon. Tagaan ko ni Jag butang bugi. Ala ma'am. Ang PSS mo ma'am. 50. Sige. Alam. Dana imong bata, ma'am. Andiyan, ma'am, salamat kay adyo, ma'am. Sige, salamat po gato. Okay guys, maadto na ko. Daghang salamat. Pala ko sa mag-subscribe sa kong channel ni Manalong Bulanon. Hello. Hi sir, majong hapon. Uy, hayag na ay nun, wag nagkasuga. Masigang suga ganiha. Kamingon. Pastilan, ngit-ngit to ganiha, guys. Andiyan, maadto na ko, ma'am. Sige, salamat Andiyan, Lord. ma'am. Bye-bye. Bye-bye.